Sa tayong isultin mo ka na sa TikTok ka na, hawad mo kayo ka. Gabi ba yung gano'n? Guys, karong adlaw ay naidala kuan kumbi akong amigo dani kay kuan daw niya ibaligya daw niya namo niya mabaligya siya namo di kimi kapalit og di kimi kapalit og smaki sa motor ka nang i-challenge na lang kay wala may mga kwarta. Ano ram sayo dito? Bukan sa dire sa Pikas tabok pengon dito. Ano dito ka? Guna latay. Bantay ka. Maglisod ikog tabok. Sayang naman. Kinahanglan pagalig mama mo. Muagakay ba mo tabok. Kaya dal sili. Kasi kandel. Sa TikTok ba? Di mo TikTok. Auray. Pag sikan kandel, o dili sikan kandel na kataman, tapos karsada sayaw-sayaw. Ika. Pag third candle, na nakaisa ko kumbi. Labi ni siya mga challenge mga Sige na, yung challenge ko na may challenge ka yata bro. Ayaw mo. Dobre challenge na kumbi na yatag. Record to? Wala nag-record? Wala, wala na save. Wala na save ang katong video. Katong Kiswari ko na tutuloy. Sayang nga kayo ay. Basta na ko tuloy na hindi kayo. Mawala na muna. Sige na yun ba? Sige na yun ba? Nainis mo ng mga footage. Nainis mo ng mga footage yun dito. So kapag nanghangyo siya na ako, ibabata na siya. Yate na, delete ako video. Gago. Wala na siya nga, 3 minutes sabi ato. Doon ka mo di yaw-yaw. Isod kay balikon. Papasa na daw kay maloit sa Sige na, mata. dayo. Hindi naman si bro. Dali na di malo. Hi guys, so nami challenge yon ang makadaw gani kay matagag kumbi ni editor mong kan kimi kanang risk kami ani isugal jud na mo mong kinabuhi sampag maabot do sa dalan kuaon jud na mo jud kay Kanang i-consum, kanang ang intro nyo ito. Ano ba? Lagi nilo. Pangpan dito kay trail dito kaya tapos hindi gusto rin mag-juli sa diay. pwede pa. TikTok. So guys, karon kay nami challenge ron kinahanglan ikuan jud na mo isugal jud na mo mong kinabuhi ron kay para sa kwan para sa isa ka challenge na mo na kinahanglan buhaton. So kuan ni siya kanang challenge of a lifetime Wala kami. na magjulin mi sa among barkada. So sampag maabot sa dalan kuaon jud na mo guys. Wala iban na balik. Ay, di ko thank. Wala na kay labot. Di ko thank. Sa ikutin ka tira. Ang huli na. Dati na wala taman yun oh. Nakiwa makulit tira. Gusto mo lang sinabisan na kay Biko. Tira ko na labot. Ang huli no. Wala na. Wala labot. So kami na lang duha ni Ingo, akong mortal enemy. Isikil na rin siya. Kumbi! So guys, ikaduha na ako ning daog. Utang ina.